Unya mipauli si Jesus sa Galilea ug diha kaniya ang gahom sa Espiritu Santo. Mikaylap sa tanang kasikbit nga dapit ang balita mahitungod kaniya. Nagtudlo siya sulod sa ilang mga sinaguga ug gidaig siya sa tanan. Milakaw si Jesus ug iyang nakita si Levi, usa ka maniningil sa buhis nga naglingkod sa iyang opisina. Miingon si Jesus kaniya, "Sunod ka nako." ug mitindog si Levi, gibiyaan niya ang tanan ug misunod kaniya. Unya, si Levi naghimog dakong kumbira sa iyang balay alang kang Jesus ug didto'y daghang maniningil sa buhis ug ubang mga tao nga nakigsalo kanila. Ang pipila ka mga pariseo ug mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol batok sa mga tinun-an ni Jesus. Nangutana sila, Nganong nakiguban man kamo sa pagkaon ug pag-inom sa mga maniningil sa buhis ug sa mga makasasala? si Jesus mitubag kanila. Ang mga tao nga walay sakit, wala magkinahanglag doktor, kundili ang mga masakiton lamang. Niadtong panahona, mitunga si Jesus sa usa ka bungtod aron pagampo ug sa tibuok gabi nagampo siya sa Dios. Sa pagkabuntag na, gitawag niya ang iyang mga tinun-an ug gipili niya ang napulog duha kanila nga ginganlan niyag apostoles. Si Simon nga iyang ginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug si Juan, si Felipe ug si Bartolome, si Mateo ug si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo ug si Simon ang gitawag nga Patriota, si Judas nga anak ni Santiago ug si Judas Iscariote ang nahimong mabudhion. Gitigom ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinun-an ug gihatagan niya sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu ug sa pag-ayo sa tanang sakit ug balatian.